Daw kapaganot magbobo, no? Ha, daw araw sa widawidan pagbobo. Ha? Pero ang kadyata nga pag-uran, hawan sa mo uranoy, daga ang bobo na. Dugangan pangati may hangin, tidasig gid ang baskog gid ang pagtepa kang uran kag ang volume na grabe bla pagtepa sa lupa. No? Mga kabyanan, that's why nga bisan mabago lang pag-uran, golpeada ka golpe na kadalom ang aton nga mga kasubaan. Oras sa ating pagpangalagad alas 8:06 sa ating pagpangalagad sa ating mga headline. Si Alan Peter Cayetano ngayo sorry kay man may kinpagwa ta nga statement may angat sa mahimo pagdelay kang approval kang budget 2022 budget diin rin sa senadoran. Mga kabyanan kay man bangod sa diyang eleksyon, ako tagag sa hindi mga pinalangga nga matag para mati ang pira ka senador ga pay elikaw. May pira ka senador ang saka naman banwa sanda kampanya. Pero ginbawi ni Senator Alan Peter Cayetano, mga kabyanan, ang ana banwa nga ginahambal, no? Amo gid man banwa man matabo mapiktuan whether we like it or not. O garing ti bangad nga si Cayetano idyan man sa institusyon na bilong nga ana nga gin batikos, natural lang diyang pagbawi-bawi ka statement do kung placer lang diya protuod istoryahan diya karon sa tagapag pangaragad sa sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita. Now, mga kabyanan, ang kundi may apat nangingagaw ay kaapat nga kandidato nga si Joel Mabakyaw Javier alias Pau Javier nagingagaw file kang pizza 8 sa pagka-congressman bali ikaapat na nga nag-file kang certificate of candidacy bilang congressman kang antike. No? Mga kabyanan, may kundi kung mag-file ka ginapicturan gini ka no? Gabit-bit ka kang himo banwa nga certificate of candidacy. No? Kopya kang imo certificate of candidacy o kung COC. Okay? Tikita itsura na. Kahapon nagwa nga ang matutuod banwa nga si Joel Mabakyaw Javier taga Lapas Hamtik. Ang pamangkot pirak bilog Joel Mabakyaw Javier Hamtik butang ko may pariyas iti praskakon rakaman banwa Romeo Antonio mo o garing ti although may mapariyas amor gani nga may middle name pa kaya daw hindi gigro magpariyas banwa nanay ta amor nga may middle name ta para nga bisan magpariyas man ang apelido ta kagaran ta siguro ang nanay ta mga kabyanan wala ka pariyas di ba? Ang nanay ta wala ka parehas kay ang pelido kang nanay ta kasunod man na sa ana tatay na mo. So ang nanay mo lain gid ang pelido na. Mga pinalangga ta pramati. Luwas lang kon ang middle initial lang banwa nga ang ibutang mo pero ti kon sulat mo gid ang matutuod kag ang complete surname kang nanay mo ma-reflect gira mga pinananggata pramati nga lain gid mo. Tiya mga kabyanan, ang pamangkot sa karon sino kuno nagsugo kay ang palayaw banwa anytime o kung anytime daw hindi man gid restricto banwa nga ginausisa gid kun ang palayaw mo amo gid man na ginadara mo miadraad ko no pagkita nyok naken mga kabyanan
Si Romeo ra, no? Si Roming tanarang palayaw na giti. Kung mag-file ko, hindi kita mabutigan magbenanay, kilala ka kataho nga si Roming, no? Na, amo na bla? Ti praskanda jay daw hindi man kilala, mga kabiyanan, ti laban-laban pwede da dya hambal nga ang akin na middle name, kung stage name daraan na pauman, parehas ni Paulo Javier, ti sino reklamo, kung magkuhonta na nga, amo gitmat na rangakan nga palayaw, ti ginatingwaan dya karon nga mausisa gid kay PDP laban makrutana mo. Kag ang nagpirma mga kabiyanan kang COC na o kung kang COC na kang kuna na, okay, certificate of nomination amo si Cap Vicente Fidelio nga provincial chairman kang PDP kag running for governor. Mga pinalangga nga tag para mati istoryahan tadya karon sa aton banwa nga pagpangalagan sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita bao gina-imbestigaran man dya karon kang aton Senado pag-imbestigaran kang Senado Pichones Original, good morning, no? Sherwin Valdivino, good morning. Van Samuel de Damas, good morning. Ang diyang kung kisa kakatingala ka mga kabiyanan mo, andat nga ginaalaw man kang atan mga hospitals ang daw hindi accurate kapag detect ka nga COVID sa taho, no? Sa mga pasyente. Kis makakuon ka nga daw ginapaburay lang diyaw. Iti ora takamaan may mga kakunsabag man banwa ang iba nga mga hospitals sa mga taga PhilHealth. I-declare nyo dyan kamu bahala sa declaration ka nga taho nga ramo anyo nga COVID ang nabatyag na kaya kami bahala kang incentive sa i-arrange nyo lang dyan ang pwede ninyo ma-arrange nga mga pagplastar dyan sa natengdan nga pamilya. Amo dyan banwang budlay sa Pilipinas, no? Iti, although nga may kuwatas nga nagaturok sa mga transaksyon plus gobyerno, garingti kung isa, kung kunaiban sa mga kabiyanan, mabudlay kung isa, blamanwa nga tapnaan ang grab and corruption, kay man, tadleng tanan-tanan ang mga dokumento. Buwa na imo papel amo dya, amon naman papel amo dya ay kunaibta para tadlengan. Sino magpinsar nga kakunaibta man pero ang purpose ta parihas nga manakaw kag parihas nga mang alkansi. Hindi bla? Oras at pagpalagan alas 8:14. Baw, diyaw. Rigto makabianan sa estado sa Amerika. Istoryahan tabi ko daw human interest story dyan, no? Payot, Migo Payot. Good morning. Migo Payot. Awit, good morning. Migo Payot. Rigto sa may Amerika. May isang ka estado rugto nga makuunti mo nga daw kung dyan sa atin dyan di man ka mapriso daw ramen tigid big deal dyan prutot na patihan mo may Payot sa hindi mo dyan labla antes na mag-proceed may stealth law sandarig to ang pagkamaat lang kang stealth dyan ang sa Amerika bala mga kabiyanan may dyan nga mga bomba mga grabe kahitik ang sa Amerika may dyan sanda nga mga jet fighters aircraft attack helicopter or whatever, no? Ang stealth aircraft tanda bisan ang kontra hindi ma-detect manwa kang radar nandang ang aircraft nga hindi even kang radar ma-detect makabiyanan ura timukmaan ginabumbahan ka rin dyan nagnimo hindi bla? Now
ang junk stealth law sa sangka estado, sa mga bata, pabinit, no? Pabinit. Example, mamo, may ina-apply niya sa kwan sa mag-asawa. Pati magnubyahe, sunod 8 anyos na sa Amerika. Ora at problema mo. Mamo, bawal ganyan sa Amerika nga ang mga 18 anyos pasaka nga mga kabataan. Hindi rin mo sagi kang pasagod sa inyo nga mga ginikanan. Raka kaya banwa ka mga kabataan nga kapiraran magbata sanda. Idyan gyapon go ut sa anda ginikanan. O pro kinanglan sa Amerika kuno. Kung 18 karon ikaw ti mo magbuhi kagulingan mo ngita ka obra parang buhi ikaw. Ora arte obligasyon ang imo ginikanan kanimo. Okay? Now, ti mga kabiyanan, balik tabla sa istorya. Rigto, kung makipagilawas kung ikaw migo payot, amo jay, no? Presby, nagamit ka kondom. Ay bisan magnobyato, daw ordinaryo, lahat na sa Amerika kondom niya. Ora ti katoliko, watong simbahan nga kayat na magamit mo kondom, magprograma lang gobyerno nga, oh, sige. Parang maganaba mga kabyanan ang teenage pregnancy gina-introduce diya ko naman mo. Reklamo lagi simbahan. Oh, hindi pwede. Reklamo lagi simbahan. To sa Amerika na yun ay ura simbahan reklamo to. Pag gusto tinyo to kung manoy mo onyo gamit mo kondom urat problema to. Pero ang layinan da dyan mga kabyanan, mo dyan ay migo payot. Migo payot, git na dyan, ting mati dyan mo. Ha? Amo dyan ya? Ha? Example, kuno, samtang dyan kamo sa inaway. Ura, tibit-bit, armalite na dyan, inaway lang. Rigyan kamo sa inaway, mga kabyanan, pabilit na yung mga bata. Ha? Dyan kamo sa inaway, liable kuno ikaw mga kabyanan na liable kuno ikaw sandig sa andalay may kumpirak tuwig priso mo gya kon samtang dyan kamugit sa masang-masang nga inaway mga kabyanan ura ka mo nagsugtanay ginhekas mo blang imo mga kabyanan nga kwan ang imo mga kabyanan nga kondom na ginhekas ura ka lisensya plus bi ikaw bibigo pa yun. Bigo pa yun. Gumate ka dyan bigo pa yun. Bate dyan. Example, ginakas mo, hindi magsugot na ng imo partner, no? Pwede na ikaw ginireklamo. Kag, pwede gid ikaw mga kabyanan, prisuhon. Na? Wow, to. Example, ba, ikaw bita na karong lalaki, gusto nga mag-kondom kakang bahit na mo gida magkaskit. Tilayabol man tanay, tanang nagkas. Ha? Ti, ikaw pa hindi, tanang nagkas. Ay doon to nga klase blita niya. Istoryahan to dyan karon. Sa atin nga pagpangalagan, mga pinalangga, nga matag pramati, dyan pagidayo. May balita, pero ginasubject na pa dyan sa pag-follow up. Why? Kay may nabunag nga baboy, makabyanan, kung ang baboy, darwak bilog, tanarang ana nga kuko, ha? Lain na kuko, baboy sa atin na. Kuko, atin pulo. Ana ka baboy, darwang, norang hab. Oh. Ha? Kung sa ang baboy makabyanan darwam lang klase baboy ang nayon kang takal ti ang takal bur. Ano tanang kon man? Ang nayon ati takal. Nayon no. Now, manabunag nga sangka baboy mga kabyanan pulo tanak bilog anak ko. Ha? Pulo bilog anak ko.
Ang pagbusong kang tong baboy nga na yun, ginpaagi adto sa AI or artificial insemination. Ang rang gina-injectionan lang mga kabiyan na umumanas tao, pwede mabayaran. Ura timot partner ti pa-injectionan ka lang, pwede mabusong. Ti amo man tong baboy, AI ra ka naga-AI sa baboy kaya mo. Mga kabiyanan, artificial insemination, migo ko dyan kasi insect nga tresan dyan sa barangay, bigaas, balam mo dyan mo na naga-AI. Murang magbata, baboy, kay ba? May duty, tanak, rang sambilogit. Now, ang tinglaan, tandat, ano na tabo. Bo may migo, kung ginagambal. Basi, pre, kung tao, tagiya kang ginabusong kang baboy ito. Sarihan talaga ron ha. Sa atin pa no ha. Kapag pangalagad sa palatuntunan, ang sabat sa likod ka mga isyo. Kang ang mga balita. Oras sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, kay Rosalie Mediano, Sibugan sa Barangay San Vicente ka ma'am. Good morning ka, monitor sa atin ba ng pagpalagad pinagi sa Facebook Live. Nauran-uran, no? Ang atin nga pagpangalagad, ga imaurog yan, no? Ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo diyang ginagamit nyo, kag nami gamitan para hindi kamugin magblatian kay manang tanan nga sobras lawas kinabuhinan ng tanan nga kulang sa lawas kinadugangan. No? Kaya ang sobra toxic kag ang kulang supplement kamo kakulang nga vitamins and minerals, mind nyo kang kung kulang ang vitamins sa lawas nyo, kaya ang vitamins ginagamit ragad makapunction mayad ang anuman nga organs sa inyo lawas, mind nyo hindi rin makapunction mayad kung kulang gamitin ng mga elemento. That's why ang tao nagabalatian, no? Nagabalatian mga kaabianan, no? I-supplement ra kang Evergreen Herbal Capsule. Babakal riya sa mga butika. Gaimaw ang Gonzales Store, sa Barangay Lamputang, Colasi Antique. Sa mga northern barangays of Colasi, rigyan kamo pamaraklan sa Gonzales Store. Why? Barato dyan ang dabaligya. No? Mga grocery items kompleto. Ang mga irim na nanda mga likor, no? Barato noy. Sinon pa ang diferensya kumparar sa mga aircon dyan nga mga baligaan dyan kang iba dyan sa banwa. Tistingan nyo lang, no? Barato. Gali. Kag wholesaler sanda kang irim nun, iba mga beer, kag pati soft drinks. Agto nito may frozen foods man, kag may mga ice cream man, kag iba pa. Basta kompleto. Ilas Bike Shop, ang Ilas Bike Shop na pahamtang sa may Barangay Lamputang. Kung magbakal ka mo talaga mabisikleta, agto kamugit sa Ilas Bike Shop. Mga kabiyanan, umpisa sa kailangan karularan. Gaimaw sa pagparagad taman. Si SB Julay di Makotak, SB Mami Pilar Alosilha, kag SB Boy Ala Alarcon. Amo diyang mga SB members nga tudo sa portagid sa administration ni Mayor Joji Alumogdang, agad badasig natin ba naman? Malabot ang kauswagan. Sige. Magabalik, tas dilig lamang magbuhay. No, standby mo ay ater tawaan kang detalye ang atan ginpang-headline. Standby ka mo, magabalik ako sa dilig lamang magbuhay after this.
tablet. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Vitron tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayab o sus nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa nato lawas. Vitron tablet aprobado sang Food and Drug Administration, mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag perma-stress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, bidya sa Banwakang Pilasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antique. Balik kita banwa sa ato kadya nga pangalagad ginapamangkot gid karon ka mga pumuloyo sa Sibaste andot nga wara gindayon ginbayaan ka kontraktor ang obra kang andar gyan nga hospital. Ha? Andot ginbayaan. Mga kabyanan, wara ron ginpadayon. Andot ginbayaan. Pamangkotan yun yung mayor kay tanda karakmaan tanan-tanan nga mga gina-implement ng project sa Banwaka, Sibaste, makabiyan, hindi pwede nga hindi sinakmaan kran. Kung wara riyan na dayon kag ginbayaan, kwata na karakmaan. Hindi pwede nga balan na nga ambay ura kokmaan. Mati, tagani, sanda pa ka ng kontrata. Tapusan nyo makontinue rat gamitan tao dyan nga mayad-mayad nga facilities ko no. Hindi para ma-implement kang matapos-tapos nga pagto pabigyan seleksyon ka papili pak mo. No? Na amora mga kabiyanan update dyan sa Banwakang Sibaste. Mga kabiyanan sa piyak nga bahin gayo sa piyak kabahin ginapaligban karon ang pag-file ni Senator Bato de la Rosa. Ang aros bitanan banwa, ang duda nandang si Bato de la Rosa, gingamit lang para, nag-file lang para mag-substitute temporary
sa mangin tuod nga standard bearer nga mga dara kang PDP Laban, kandidato kang PDP Laban sa maabot nga eleksyon, no? Ang natingalahan ta, ako ni Batod Larso, anong sabi nyo? Substitution lang, kundi ay daw ginadudahan ta na mga kabiyanan. Ha? Ginadudahan ta na ako na dudahan nyo ako. Number 5 ako sa pagkasenador. Tapos mga 19 billion ang buto ko, pangkabilugan 19 million. Tapos sambalan nyo ko nga urakot kapas magpresidente. Na. Pero ginaistoryahan kang iba ang attire ni Bato de la Rosa kang nag-file. Sa certificate of candidacy na ang jacket na color pula, samtang ang t-shirt na color green. Pula, color kang PDP Laban, kag green, color ni Sara Duterte, kang ana partido nga hugpong ng pagbabago. Alas 8:31 sa aton banwa nga pangalagad. Sa sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita ga imaw kya si Migo ta Alan Alpas Aurelio. Kung gusto nyo mga kabiyanan, mag-avail serbisyo kang PC rental photocopy encoding scanning laminate abay magpa-ID rigyan kamo agto sa may Mills and Paul sa atubang kang Shiny Star. Kakamuman kung magbakal kamo pinta agtok mo sa Julius Paint Trading sa Sentro Sur. Mga tahom pintada dyan mga original kag ang nami pagid kay kaya ni Migo Julius itimplahon ang kolor nga gusto nyo ipinta sa inyo balay. Na gaimaw man sa pagpangalagad ta ang diyang RL Cycle Parts sa barangay Halandoni, Kulas Antique. Tanan nga original parts ang inyong motor, rigyan gid, bakal. Si Jen Javier dyan, ito sa Ilocos. Taga na ba dyan Kulasi, dito si Ilocos, pero kapamati, permiman, sa atin nga pagpangalakad. Mga kabiyanan, dayo istoryahan tabla sa atin nga pangalagad. Dahil lang. Ang akin tungaran sa lista to kag na-post kang Kulasi Ology. Gin correct, thank you gid kay mga kabiyanan Antonio Arlato mo, mga pinalangga at tagpramati. Di ko Antonio Arlato ti ura ang sinuon to gid, no? Mga kabiyanan, sa mga ngaran ti importante gid ang ang tutuod nga ngaran ang magwa, no? Kay ang basis kara kang mga ang basihan yan kara nga facts nga source of the names kang candidate nga naglagan sa klase amo ang from COMELEC. Mga kabiyanan dyan gidra kabalandra ang surname, middle name, ura dyan nga middle initial tanan, surname, middle name kag abay ang first name. So gin correct man mga pinanggata pramati. Rigto takmaan nga ang sa likod kang Kulasiology, mga kabiyanan, thank you gid sa pag-correct. Antonio man anang pilido ka nanay. Na ang mga pilangga nga mga tagpramati, mga gamay lang nga problema. Mga pilangga nga tagpramati. Kanya umpisa naman, ang voters registration kahit manti hasta pa man sa October 31 gin pa extend kabay. So gin tapos lang diyang filing ka certificate of candidacy kag balik naman ang COMELEC sa pagbaton kang gusto magparehistro sin o gusto ba naman magboto sa eleksyon. Ano pa ginahalat ninyo, no? Mga kabataan, laban-laban ang ura marehistro niya, mga kabataan gidyatanan, no? Kag gusto magparehistro kag eligible rin to vote sa maabot nga eleksyon. So matamat na kamo agto sa COMELEC agad magpila
kag magparehistro. Mga kabiyanan, 32 ka SB member nagapadalagan sa Banwa Kakulasi, darwa sa Vice Mayor, kag wara Banwa it kontra ang Mayor. Amora ang update, mga kabiyanan. Bauti ka brakaraka kaliang SB, ho. So ang turnout niya Banwa guro magbinutuhay, tamaan ka na ba, kay mantik kitaranay, lang man niya matabo, mantuhod mo. Hindi man gida. Kung may grupo ka mo, hindi mo gin magkitaranay, i-deliver nyo gid, kay dyan kumpisa Banwa nga gaperde ka mo, because totoo laman, kung may grupo ka mo, hindi ka mo magkitaranay. Because, una-una mga kabiyanan, dyan gaperde ang bilog nga grupo kung nagakitaranay mo. Mga kabiyanan. So, dyan mo makita ang natawag nga loyalty, kag trust. Sa eleksyon palang rega umpisa ang kabiyanan. So, tiko sa eleksyon palang di ka mo masarigan bisa kapintok may mga grupo mo. Amor blang question nga, sa eleksyon palang umpisaran ng pinsar tanga daw hindi tam masarigan sa pangimanwa. Paano maamura blang, di ba? Pwede mura may example. No? Ang mga independent, urat na ti problema, rin mga kabiyanan, ti pusto, sa urat sa natin mga obligasyon, kaya sa iba mga pinangga, nga matagpramati, nga mga kaimaw da, no? Mga kabiyanan, kaya ang iba mga grupo, naglansar tanda, may bylaws, mga kabiyanan, one for all for one, mga pinalangga, nga mga tagpramati. Pero kinkisaga, si Pacman mga kabiyanan, kapin pa ko nagapintaranay man kamo, hindi manigar man mga kabiyanan, matuhod katabo yan. Oras sa atin kapag pangalagad, mga kabiyanan, alas 8:37, no? Sa bahin, guro ka mga maglagan, SB member, amo diyang posisyon, hindi gid makapangako. Hindi gid pwede makapangako kung ano brahon, kung ano mo na, because whatever programs and projects that you suppose and you were going to implement, it needs budgetary requirement, makbiyanan, no? It needs budgetary requirement, and sometimes you cannot do it because ngati okay lang kung sa personal mo balon, ang tanan-tanan nga ginahulag mo sa pangimanwa, personal mo hapgat rin, no? Pero kung mga ginatos libo kag kinanglan mo bis para matuman mga programa nga gusto mo implement, na kinanglan katag 10,000, 20,000, 50,000, ti kung sa bulsa mo lang tanabulan na ti problema taran. Ang punto nga ti, whatever program that you're supposed to implement, ladies and gentlemen, sa may Banwa, you have to incorporate it at sa programa man kang executive. So nakita mo bi kung nagyan rin sa listahan kang executive department, you have to cooperate it by approving a certain amount of money intended for that project. Kay manti, ang papel kang Sangguniang Bayan is the one, no? Naga-legalize kang tanan nga expenditures nga gina-propose sa Municipal Development Council kag gina-prepare nga program kang executive department. And you cannot do it with your own as an SB member, mga pinalanggang at tagparamati. So, for you to become an effective legislator, tidyan isa legislative works. Makabiyanan, legislative works. By not, kung kita mayad programa, you will not going to oppose. No? Regardless of political affiliations. Makabiyanan, although nga tiba budla jabod kagan, ang affiliation ka politika nga ti, kung administrasyon ka o kag dyan timontuon, example bisa oposisyon, bisan kita mo Banwa nga nami programa, mauponer ka lang. It should not be like that, mga pinalangga nga matag para mati. Nagadepende man dapat tanariya Banwa sa isyo, kag sa programa eh. After all, tao man nagyapon nga nagbutok nimo ang mga kabenepisyo and not
your political opponent. So dapat nagadepende sa isyu kag concern. Now for you to become a member of legislation, di dyan makita sa obrata na kay SB. Di specific man yan ran. No? May dyan ba specific obra kay SB? So, dyan ka lang karatera. Kung ano ginahambal kanimo ka local government ko ng obra kay SB, dyan ka lang tera. Mabadlay tara sa SB mga ako ano programa implement na because ang SB hindi pwede mangin executive. Oras barwa sa atin nga pagpangalagad, alas 8:41, diya kita ho. Saylo sa atin nga sangkatopiko pagid mga kabyanan. Nyo? Dahil lang malawag ko na sponsor ko pala. Gaymaw sa pagpalagad si Kapitan Victor Sorilla, kang barangay Centro Norte, Colasi, Antique. No? Ang hambal ni Kapitan Victor Sorilla mang limpyo kitagid kapalibot agad marayo kita banwa ka sa mga sakit na amo jagin ang pahanumdum ni Kapitan Victor Sorilla kag gaimaw man sa pagpalagantang omni tanang hardware items regyan banwa bakal sa omni barato. Oh, thank you kay Chik Kalayo. Kaligad sa Bado. Grabe, ura po bahaw sa katiyog. Nagkarawigit pa akong cellphone. Landing ko tos balay ni nang nanay Linda Kalay. May dito, ano ganito ginkaan nga nagbahaw ko tunay nga naglima ang tao. Permit, akan yan gagtong ni Linda. Gapangapi ko kaysa ano. Man mo mawilihan na Linda dyan mag-restorya mo. Ang bata ni nang ani Colindres diyan sa Landoni. Sino nga na si Manuel? Si Manuel kay? Si Emmanuel? Colindres ang nalabang sa pizza 16. Sa Nusbado? Pizza 16 mga pinalangga nga mga tagparamate. Basta pizza 16. Hapon ang nga lebong na atis makaidiya ka mo hapon, okay? Sige. Oras sa pagpalagad alas 8:43 kay mauman si future mayor Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa si EBC President Bobby Nicor masunod ng mayor ka Barbasa Antique si Papa Mike Felber Medina, mga kabyanan, dyan, nakakoon, palangga, nagit ka mo, kag amot na dyang isbi, nga nagaulikid sa anak constituents, gid, kang pandemya to naglibot, gid na nagtagita na banwa kang relief goods. Si Papa Mike. Amo man si SBB Bokwal Lim, ang mayad ng legislasyon dalan sa kauswagan, Katibyaw, Antique, no? Wisam, Electronics and Repair Shop sa barangay, sa Centro Sur, sa unahan ka sementeryo. Kung gusto nyo mag-repair katanan nyo ng mga guba nga appliances, dyan nyo kidara. Sinang Susan Tamba, good morning. Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch ang inyong tunan. Kung magbakal ka mo, ka mga insurance, SB member January padpad kang si Basti basta January padpad nagaserbisyo kang tampad na mga kabyanan balik ta sa aton nga pangalagan masadya dya mga kabyanan masadya dya ang sa probinsya man mo ang fight man lang man sa probinsya is sa tatlo pero ang medyo ginabantayan dyan karayan nga may mga tahugid nga tugmak hasta sa dalam sa barangay level amo ang diyang si Agripi si AA Ligarda kag si
former Congressman Paulo Javier. Ang statement lang to dogin karaan kuno ni Loren Legarda, si Legarda sa statement na bla sa San Remio, no? Sa statement na sa San Remio, ano hambal ni Legarda? Nan mo na may mga kandidato kuno, no? Kundi nablahuba bay ang balita nga may kandidato si ang Legarda sa Piak, may kandidato sa Piak, ha? Ang hindi mahimo ni Gob, mahimo tanak kuno ni Legarda mo. May grupo ron, manawag patuspiak, manawag patuspiak, manawag patuspiak, na waslik sa wala, waslik sa tuo bla, liko sa wala, liko sa tuo, sakay sa wala, kag lakay, sakay sa tuo, kasakay sa darwa, kakbayo. Tirig to sa San Remio, nakahambal si E.E. Legarda. Ano hambal na? Mga pinarangga nga matang paramati. Na alam nyo kung nangyayari mga amunuhan ang ganon. Kasi yung mga politiko na ganyan nakikisakay lang kay Loren Legarda. Kasi alam nyo naman alam nyo naman Loren Legarda yun eh. My goodness. Ang aton na nasaga project niyang serbisyo nakaligan nga pandemya. Ano kung si Loren Timuao? Pira ka tao ginbulong mo kaga naayad ka nga gintawan mo ka paracetamol bi nga kaligan ka pandemya haw. Di blaura man. Diinti mo haw. Medlagane kay may Ruming Antonios minakalowel kundi nakabulig sa COVID pandemic. Kag iba nga blatiya nga tao mot na ng serbisyo. Amora nga kuning kumbin ka matod banwa kag uldo nga ti bisan gamay mo nga nimo ginakontra kon ano laman kaya mo ura manas pabalbahal kuning kumbin ka kuno daw amo kuno rang testing ground ang pandemya nga ja kon tod man kun ikaw kuno incumbent testing ground luwas lang kung nagalibot timog yapon ng incumbent kagura timog ka panago nga daw wala ka lang alam sa constituents mo kang pandemya, man mo kang pandemya nga to, masakit taho. Ginagutom pa, may mga lockdown. Pira ka taho, pira lang to nagpropakita. Mga pinarangga nga mga tagpanamati. Isararig to ka to, sa ura nagpakita, mga kabianan, amo si Loren Legarda. Tapos ang balon to sa San Remio, pabati, tabla. Karon sa hapon kukonsormaan. Pabati, tabla. Na kung gusto ng mga kandidato niyan si kami, may mga towns nga darwa, kandidato na kung darwa man kung nasportahan, gasportahan nanda, na nakikisakay lang yan. Diyos ta, kinaraan kuno banwa, ni Loren Legarda ang anabugto nga si EA, bakit mo yan sinabi? Nga actually, totoo lang, ang saka malang pirmi manawag yung may kandidato sa mayor sa banwa, si Loren Legarda mo. Taugan naman ang mayor kapiyak. Kaya ano ang gusto ang balon? Di ba iit na studod, basta importante, darwa kang sakyang payo. Mga pilanggata pramati, ang akin lang nga ginahambal, ay ti antikin nyo man ako, hanya ko gauli santike, mga kabyanan. Man anta ko no problema kataho adlaw-adlaw ano kinanglanan nanda. Hambalan mo timo nga nakikasakay lang. Ano timo gid santike yaw? Tagantike ka. Di mo balayaw. Di mo balayaw. Kang oras kang pandemya pira kaninyo nga nagapurungko ang visible sa tao nga kinanglanan kamo kataho mga pinalangga nga matag paramati. Masakit ba niyang kamoturan ng balon? Amo niya banwa nga ang diyang eleksyon sunod? Challenge niya sa mga incumbent? No? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ora man tatig na igo, pero may dyan man tanang mga incumbent nga galibot man yapon mo. Bisan banwa nga naga sa ano laman matao mo, at least kakabalaka galibot ka.
Ha? Bisan pulo lang nira, kunyuhom lang, bisan mga musta lang nira, manwa ko galibot ka. At least makita ang tao nga may kabalaka man ka nanda. Ay kung rami ka tita, ogid nga material nga bagay, tipigado man, at least mo aksyon, ay adlaw matinyo ko ubra sa gobyerno. You see? Kaya ang punto mo lang adlaw mo maglibot, ay basi mga yuan ka mo ti, explicar mo lang kulang ka ng mga kabiyanan. Di ba? Karoon ng balon, tara karoon ni Iligarda, gusto lang ng iba na mga kandidato makikasakay. Di pangliagan ni Manang na nga mabulig to, nag-uad mga ni ibang grupo to. Tapos, hindi ka mo minsulto, balon, nakisasakay lang ka mo. Ano gusto na ang balon? Kwarta lang ni Ligarda kinanglan nyo? Muna? Sus, kung magamu yung mentalidad ka tao, noy. Hindi mo makita, may mayan ka pa ni Muot, kaya nga natagi pusoon. No? Basibla kung tawaan mo, kwarta man sa urihi, ura raman tanak ang hindi klalak ninyo, mga kabiyanan, more importante. Pili kamok tao, mga katao man kwarta, kung ura man gid, may kabubuton. Kung katao man kwarta, may kabubuton gapon, bilib tapagid. Kaya man hindi man tanang na tao, madaraman sa kwarta. Piragi daw, bilog, kag piragi kalibo tao mo sa mantikin nyo. Totoo, tana, kung si Pidoy kontra ni Iligarda, kay Pidoy pa kumabulig. Man mo may bulong, pas Pidoy nga mapuslan, tana banwa ka mantikin nyo mo. Kung ngayuan mo pa yung urok bulong, tawaan na pa ka, ano problema mo, mayad ka pa. Murab lang mga kabiyanan, daw ka-insulto, nga klase, ka mga statement, kinapagawa nyo sa mga rali-rali nyo, kag mga kwan nyo. Naton, ga, tibakla ka mo. Hay bangad si Marmission to, kag si Insik Pitinglay, ang grupo nga ginagtunan yung inyo kandidato, man mo, si Marmission do mapaulo Javier Way. Gaikis dyan ang dalagan politika sa sanimiyo mo. Gaikis. Dali lang. Amo dyan mo, gaikis. Nan mo, ang nakontrahanay ito noy, sa San Dimio, si Vice Mayor Graham Kabigunda, kadlagan mayor. Dapat si Glenn Kabigunda, ito na madlagan ka una mayor, ganyan napatay. Napatay ligad lang. Si Graham Kabigunda ka Vice Mayor, amo ang masumpong kay incumbent Mayor Marmission. Okay? Si Graham Kabigunda, ang ana Vice Mayor, tatay ni Irene Alcubilla, nga staff kauna ni Loren Ligarda. No? Mga kabiyanan. Si Mayor Marmission, diehard kay gobernador, pero ginapaabot nga mabuli kay Paulo Javier. Kay man kontra ng datos piyak, ang bata-bata ni Loren, nga Vice Mayor ni Graham, nga si Irene Alcubilla, Loren gid. Kung di ka nangambal si ito sa grupo ni Marmission, no? Ipagawa na to nga ang nagasuporta ka na nga Alcubilla, nga spiyak gadlagan Vice Mayor, nagasakay lang para mapapati na kuno si Marmission. Mga kabiyanan, nga nakikisakay lang ran. Tikita mo? Amurang taho nga kung isyo banwa blataman ka kritikal. Amo dyan mabadlays politiko. Kung isyo gani nga tamaan ka kritikal, nagapula puti, daw kuyay ha mga kabiyanan. No? Nga kung kolor gani kakahoy green, nagalain man anak kolor. Kung kolor gani kakahoy burak-burak kag brown, naga-brown ang kolor. Ti amuta na karakter kang kuyay ha, agad hindi mamanaan ka na kontra, nagatigbaliw, na daw amura batasan ni Iligarda gatigbaliw. I-pretend na spiyak nga nakikisakay lang piyak, pero actually diehard supporter na to ang piyak. Amura nga ang politika sa Sanimio gaikis sa nga kabiyanan, no? Ang mayor to ti makagobernador kadyaw, pero gurang congressman Paulo Javier, ang piyak to
ang gobernador nanda, sa kampo ni Graham, gobernador nanda, Fidelisio, pro congressman nanda, Ligarda, na, amuran. Daw na maiha, guro si Ligarda, ay diyan katubang si Mayor Manmission, ay si Mayor Manmission do mga Paulo Javier mo iti. Amakan ti mo nga aktibo ka kampanya Alcobil. Ti diyan ka sa administration ni Mar, kundi hambala mo kay Mar. Wala yan. Nakisakay lang sila yan sa akin. Nakikisakay lang yan sila sa akin. Kundi ma-hurt man tong piyak. Sobra mo umamo ka na ba? Si maduraan ka o parihas kang tao nga die hard ka nga patik ni mo. No? Daw pras blank asawa nga. Kung ingad mo sa awa mo, hambalan mo plangga ko ikaw. Pag ingad mo man tong imo nga kirida, palangga ko ikaw. O da nga na pisda. Konra parihas mo mambal kung darwas ng tubang. Na daw imo mo kumirin to on sa probinsya ng tiki. Ora rinig tinyo nagpakita kaligad leksyon to. Eleksyon. Kaligad nga mga pandemya to. Gaymaw ang Carl's poultry supply. Agribit supply. No? Ni Carl Noel Buaya, kung magbakala ka muna kang mga bubod ka manok, kag damog ka baboy, diyan sa tubang ka antiko kumagto. No? Kag magpamatsoy. Wow, kampiyon gini. Kung repair ka mo kasarakyan nyo, ang Tony si Matt Ongon sa Sentro Norte, sa unahan balay ni Tay Conrad Maayo, na rigyan ka mo agtogid, tanan nga problema sa sarakyan nyo, rigyan gid makid-an. Si Gawad Kadigal din sa Esperanza, good morning. Kag si Gawad Ragot sa Barangay Bagakay. No? Kag satellite noy, ang satellite kula si Hub ni Migo Boy Sidyoso. Magpatakot ka mo ka satellite, agto lang mo dyan atubang kang Palawan Pawn Shop sa highway, no? As low as 2,290, pwede ka mo takdan para nami ang reception sa inyo TV. Kag gimaw man sa pagpangalagad ta, mga pinalangga nga mga tag para mati, ang diyang ilang Dodoyli Bikiri, Dodoyli Pizza, Dodoyli restaurant. Sa Banwa kasi baste, mga namit pagkaon na dyan. Kagabaligyaman tanan nga hardware items kag construction materials. No? Amo man ang tubig. Mga kabyanan. Ang tubig. Kag kabaligyaman RC, PC or tamborong. Ginapagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Si Mr. and Mrs. Lonibic Picasso, kang tumandak marketing, gakoon ang tanan nga mga machineries, generators, tanan-tanan, gamit sa panguma kag pangisda. Rigyan sa tumandak marketing noy, sa mga barangay Sentro Norte, Colas Antique. Kagamuman mga kabyanan kay Imaw, sa pagpalagantat si Tay Conrad Maayop, Municipal Administrator, sige ang serbisyo publiko. Gaymaman ang Grand Bakiro, bukas rin tong Grand Bakiro, kung maglagaw-lagaw mo to, agtok mo sa Grand Bakiro. Sa barangay Kamansihan, kag ang Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement Shop. Di na pamtang dya. Sa atubang kang North Elementary School, ni Peb Balis niyo mo. Kung gusto nyo makabyanan, magbakal dyan kabulak, ngay hindi ka mamagto sa Iloilo, sa Kalibaklan, kag sa San Jose. Hay parehas man lang ang presyo. Diyan lang kamo agto. Kag ipa-arrange kung may kasal kag ano ang okasyon. Mga kabyanan, kung manami ang inyo kinahanglan nga mga kabulakan, sa Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement Shop, ang inyo lang gid agtunan. Ang serbisyo nga inyo gid masarigan ni Pib Balisno mo tag-iya nga nagatatapid kang inyo mga kinahanglan. Hanganda bulak tamaan gid ka priska. Mahamot simot simhutan kag
daw itsura kataho nga manayanaya. Ay, nako. Si Papang Orsillo, Pang, ipadara lang tong Ruming Antonios Miracle Oil sa may, dito sa Germany. Taga Germany, gagamit kay epektibo. Ha? Jay, may question for, may question, ha? Mga kabiyanan. Ha? Are there indicators which show that declining case trend will continue in the next few weeks? Some infectious disease experts and data scientists in Luzon are concerned that number are only going down due to the lowered number of tests. Has COVID testing in Western Visayas also gone down? Or have they increased? Or have they just plateaued? Na, kamo yung mga pamangkot, mga biyanan nga dapat mangkot. Hanag na bagay man bla, puti, raka na testingan. Okay. Mga kabiyanan, amo dya, may balita, mga pinalanggang at tagpramatio. No? Lolo Tasyo, may balita rito sa Sangkay State, sa Amerika, sa Chicago. No? Nga, may layis, datugin birmahan, ganda gobernur. No? Nga, mangin, you will be held liable for the crime of, ano title kang layi na? Stealth law. Ang stealth aircraft na dyan, mga aircraft na dyan nga, bisan radar, hindi kakita ang kontranoy. Hindi makita. No? Pero sa Amerika, may stealth law ang sangkam state rito. Nga once mga kabiyanan, nga dyan kamuron sa masang-masang inkwentro. Ha? Inkwentro, ha? Kinanglan gali, mga kabiyanan, mamangkot kasi mo partner, kung bulan mang kondom, kay karon kung bulan mo kondom, di magsugot ang imo partner, liable ikaw sa layi ngaran. Ha? Kasbi ka masang-masang ka mo, binuol, binimo, lulutasyo ang kondom, example nga. Ha? Reklamo ang partner mo, ay, ano talaga itong binuol, nag-istoryahan na rin kita. Nga hindi mo kabay pagbulan, binuol mo, gid. Na, amo na mga pinalanggang ang matag para mati. Oh. Ano ay may mga layibis naman ito nga pwede gamit kondom sa Pipinas na ura ba lagi na introduce gen? Nan mo kung magamit ka kondom, daw ginaabuso lang talaga pamataan, total hindi man mabusong kondom ka lang. Sige, engage na sa mo ka ng kondom lang. Ay, no. Timiyat na to lain tananda kultura to. Hay manti 18 anyos na to, bahala kung magpabusong mo to. 18 anyos to, ginapagwarsan na balay, mga buwi nyo kinyo, pwede kang masawa, pwede kang kapmana, diat na, ha? Sa may mga bata, rin manuang, mga kabataan, digyan gyapon sa inikanan. Na? Boss, bakal ko kami Miracle mo. Mo siguro nagtawag. Ati sige karoon lang ay amanan takaw. Dali lang mga kabiyanan, no? Umpisa October 15, no? Iyan sa ako may available mga Miracle Oil sa inyong mga barangay, no? May libre ka mga 100 pesos worth. 100 pesos worth kini nyo gid. 100 pesos worth of Miracle Oil ang hindi nyo tanara mabakal. Umpisa October 15 na dyan na available sa inyo mga outlet, no? Sandalang ara may explain ng karan. Kung magbakal ka mo sarado gangan kasara, so libre rin ka mo sanggatos, may sanggatos kung nga man libre sara mga pinalangga mga tagpramati. Umpisa rin ra mga binansa nagabarakal kag nagabakal kag nagatangkili ka dya. Bawal dyan nga bulik ninyo ay may dyan kamo 100 worth nga Miracle Oil libre. Ayuan nyo lang sa mga outlet, mga pinalangga nga mga tagparamati. Kakahapon sa mga nagdraog sa promo namon sa kapihan o kung kasabado, dyan nyo bulaan premium nyo kay partner Bobit Maayo sa Sentro Norte ang polo na nagdaog kang Ruming Antonios Miracle Oil. Why natati panahon?
sa aton banwa nga pangalagan. Gimaw G. Martibal Stetson Manoko ni Migo ta Jeffrey Martinez Balbin. Uway na tatimlahon sa aton nga pangalagan. Ako J. Banwa si Roming Antonio. Nagapasalamat kit sa inyo nga pagpamati mayagid nga aga probinsya kang Antique. Mayad nga adlaw sa aton mga kasimanwa. Ang local government unit kang Kulasi Kaimawang Kulasi District Hospital